Sunshine FM, adunay kadaugan. Lalo ang Ginoo sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahanding pagpantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong puganang apanayaw kamalaka ang pulong sa Dios Ginoon ang kuna himo ang siyang bahandi, kay ang Dios mahatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Bayaw buntag sa tanan igsoon. Atong oras karon alas 3:43 sa kapag-pagod. Ato siyang pasalamatan sa iyang pagkatiman. Pag-proteksyon niya kanato sa matagusan nato ka pamilya na nakamata na karon sa inyong panimalay. Ang atong oras karon alas 3:43 sa iyong kapag-pagod.
maguban-uban ta sa atong programa. Saglit ang ato nga panahon, medyo doon ay pagulan o kusog-kusog ang hangin nga may oros. So, salamat sa Ginoo doon nabi paglurang. Pasalamatan ang Ginoo tungkol kay padayon siyang nagatiman ka nato. Naibutag ka nato tanan, labi na sa akong pamilya, sa atong amo ang tulo ka mga anak, sa among ubangan. Sa tanan natong makaigsunan dinhi sa balok, dapit sa Pilipigan, headed by dinhi sa balok mga kaigsunan, dapit na dapit sa Pilipigan, headed by Pastora April Miatag Turan. Sa tanang kaigsunan diha, ano na po tayo buhaton karong Agosto by CC City. Alang sa dako sa mga pagpasalamat o kung nato tayo mga ano na nato tayo bata ikson nga ito ang ididikar bisa pasalamatan ang Ginoo mag-uban-uban ta sa mga adlaw-adlaw ka na kasabado ilabi na sa mga kaigsunan diya dapit sa Kagway sa pamilya ni Brother Mario Ilig, Sister Roslyn o sa inyong mga anak. Sa tanan nga naminaw diya nagasunod diya sa dapit sa Kagway nga kanunay nagpadasigon. I declare blessing kaninyo, I declare prosperity. Ang Ginoo kanunay mag-amping o magpanalangin sa matag-usa kaninyo kamang kinabuhi. Ilabi na ni Pastor Rinaldo Cabanag diya sa dapit sa Kabanbanang nga kanunay siyang nagasunod sa itong programa. O sa tanan karon diri sa kinatibukan sa Barangay Santo Niño, Sako, sa Tanay City. Medyo busy pag yun sila karon tungod kay doon na may kasaulogan ng mga lawa o sa ilaha nga celebration. Unang namatag ko sa kanato, doon namatay kitawag kinuhan. Ikaw uga ko, doon na kita'y kagawasan, apan hinumdumi, ato panikamutan, ang atong ituhan, makatabang sa panahon sa atong paginahanglan. Makaluwas mismo sa atong mga kalag, mga kinabuhi. So, salamat sa Ginoo. Ilabi na sa tanan nga taga-tanhayanon sa 24 ka mga barangay o sa barangay sa Tuginyo nga 36 ka sitio na nagapalibot din sa maong nga lugar. O, may buntag ka natong tanan bisan pa man sa bukiran sa Mayawan City, labi na sa barangay Maninihon o din sa Bai City nga nagapalibot sa barangay Kambagahan, barangay Lunoy, barangay Sapahan o kutob sa maabot sa ato nga frequency dinhi sa FM 95.3 na kanunay nagapaapit sa mensahe sa Ginoo ining mao nga dapit. Wa pa gyud ma-tarif ang ako nga account kanya nagasunod nining ato nga programa sa social media nagagad yun sa follower sa akong anak na 200 nagyon ka buok kapit mga ikson. Kanya ang ako nga account doon na nato yung mga 5,000 kapit wala nga pag-open na to palagyan yun maka-view sa ato nga programa labi na sa ato nga live pinagi sa social media. Pandili na maoy ako nga ifokusan pandili ibig ko to sa makatog sa mensahe Ginoo isa pa man sa mga FM radio. Ang importante padayon ta maghatod o mga manindot nga mga mensahe gikan sa pulong sa Ginoo aron ikaw ug ako aduna gyud tayo sukaranan og pundasyon dinhi sa kalibutan. Pag-ampo ta mga igsoon ato kining hanigan yes pag-ampo ang ato nga programa karon ang imong pulong bilang parahan sa akong mga tiilo kahayag sa akong alagayanan makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 sa kisabang nga programa ni Pastor Gideon Candelario ang pulong mo kinabuhi ko. Makita ka na sa Mateo 4:4 dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi dili mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Ang atong narong pagatunan ang atong nga topic kaluoy. Ang atong nga tema mga kaigsunan mga ilhanan diya sa kaluoy. Dili pwede mga kaigsunan moingon lang amantas ko sa katao nga ato ang nakita nga makaluluoy sahod looy pero wag ganit kay gitunol bisan usa ka dako wag ganit kay gitunol nga sukas wag ganit kay gitunol bisan gamay na lamang na maka-prove o maka-pureba kay ang sa gitawag nimong kaluoy sa imong gisigatan mag-abot ang mga igsoon labing gamanan og mahigugmaon kang Dios Amahan tapos kagpasidunggan ang pasalamatan nining takna og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo kay salamat o Dios sa pribilehyo kay gayunan nga imong gihatag kanamo Amahan aron kami o Dios makapasalamat sa tanang panahon sa among mga kinabuhi.
Ako mga pag-ampo o Diyos, ito na makatauhan karon nagasunod nining mga programa. Ikaw o Diyos, mag-bless kanila, ikaw magatagpo kanila o Diyos sa ilang mga panginanglan, labaw sa tanan, sa imong mga pulong, mga mensahe na may muhatod ka na mo sa kasiguruhan kadaugan. O ang mong kinabuhi, diha malinyada, diha sa pagpangalagan, diha kanimo o Diyos, aron kami magkaton ang among kinabuhi sa mausap sa imong kinabuhi, Lord Jesus. Salamat Amahan sa mga kami magapadayon sa mga bulaton alang sa pagpamit, paghatod kung mga mensahe nga tinaw o klaro o tataw pinagi sa balang kasulatan aron amo gyud masayran na kami tanan dinhi sa kalibutan nagkinahanglan sa imong tabang Lord Jesus. Salamat o Dios bisan pa man sa mga tawhan karon adunay mga problema, adunay mga balatian, ako kininghingilan pinagi sa imong autoridad bisan pa man sa nagkaroon ni Maria o Dios monitoring ang nagkaroon sa Rio Palanas nga doon na sa ikibati Lord ako kiningi ampo man ang kanimo ako gihingilan ang tanang mga matang sa balatian. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, bisan pa man sa kinabuhi ni Maria muli na sa iyang pagpaulit ikan sa Saudi Arabia, Lord, ikaw magakupot sa iyang kinabuhi ikan sa maong sa Saudi Arabia, paingon sa Maynila, Amahan, o ikan sa Maynila, paingon sa ilang Pinoy-anan, kadiin sila gipahimutang, gipahilo na kanimo. Salamat o Diyos, bisan pa man sa akong mga lakaw karon alang sa mga kaayuhan, pagtabang o Diyos, sa maong anak kinahanglan. Lord, ikaw magapanalangin, adunay kadaugan, kasiguruhan, nilabi na o Diyos, ako katuyuan karon. Lord, wala akong yanang mahimo kung wala ikaw sa akong kinabuhi, kung wala ikaw magauban kanunay. Ang pingi o proteksyon ni ang akong kinabuhi, uban sa imong tabang magpailalong ako kanimo Amahan. Bisan pa man sa akong panimalay, bisan pa man o Diyos sa mga katauhan nga kinahanglan o tabang gikan kanimo, ikaw sa mga pahinungdo umaga hatod kung mga maayong mensahe ikan kanimo Amahan. Labaw sa tanan ini mga dapit ini sa FM nga nahimo sa kadako kapag alang sa pagpalapnag sa imong mga pulong mga mensahe alang sa nagkinahanglan niini o Dios. Salamat o Diyos ako mga pag-ampo bisan pa man sa among station manager Pastor Gideon Canario uban sa iyang asawa Amahan. Ikaw o Diyos magapanalangin bisan pa man silang duwa nga mga anak sa among general station manager Reverend Kim Ryan Magasaol, ikaw sa mag-bless kanila, ikaw sa magtagpo kanila Amahan. Salamat o Diyos iningatak na dapit sa kapuntagon ay maghatag ka na mo kuway hulong kuway bukas akong pagpasalamat labaw sa tanan sa ako maigsoon karon nga naakaroon diya sa Cavite City nya pagpalamang usab na nakagawas sa maong hospital sa maong ikaduhang higayon sa pag-opera sa maong cancer o Diyos sa breast. Lord, ako nga pag-ampok kanimo, ikaw mag-amping siya kinabuhi na iyang kinabuhi sa ampingan aron ikaw o Diyos, ikaw sa magahari siya kinabuhi Amahan. Lord, ako mga pag-ampok manang kanimo, tapos ko kangayan ka pasalamatan sa among mga kinabuhi Lord. Sa kanunay ikaw nag-supply nagtagbo sa among mga pinanglan. Dumugimaya nangalagid kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan magayon. Amen. Oh, amen. Salamat sa Ginoo Maigsoon. Bisan pa man sa nagwas karon sa Facebook Live. Luzon, Visayas at Mindanao even sa laing mga nason. Ako pasalamatan ang mga katawhan nga nakatabang. Labi na sa mga kauban ni Pastora Imagine Candelario nga nakaroon sa Riyadh sa Saudi Arabia. Nagtinabangay doon in taon sila aron makaulit yun si Maria muli sa ilang panimalay. Una nga wala na problema ang ilaha nga pagbiyahe gikan sa Saudi Arabia. Nagulat na lamang siya o booking sa iyang flight sa ticket. Ang problema na niya naman karon ang gikan sa Manila aygon din sa Tanay City o din sa Negros. Una nga nagtampo-tampo sila og 500 unya uno man sila tingali man kay so nando na hikapon usab ang Dios o mga kasing-kasing nga mga mahimong bulawanon aron makatabang sa ato ang kausa. Manang akong giingnan si Pastor Imagine magamputas Ginoo magtubag siya dili lamang siya magbarko kay nagkasakit o sa biyang anak. Loy kayo paminawon mga kaigsoon na narabaho ka o niya mo resulta sa laing nason. Una nga nanikapot usap ang niyang mama nga nagpadala og kwarta amon kay 20,000 kapin biya ang ticket. Una nga ingadto ta sa barangay captain sa Bio Palanas niya tuming labay nga mga adlaw o niya wala man diha ang kapitan ang sekretary man
Ako itong klarohon, eksoon tungkol kay busy man sila karon, kay dispiras man karon sa kasaulugan, ya sa Tanay City. Medyo traffic ang kasada karon, pero dili ni mahimong babag sa akong paglakaw karon. Kaya doon na tayo pumungog katuyuan alang sa pagtabang sa katawan. Kanya nakabalo na ang sekretary mga kaisunan, doon na may konsyales diha sa Vio Palanas nga taga Fuente mismo, o ba doon na yung mga silingan nga nakabalo na. Kanya matod pa sa akong asawa nga nakaroon sa Saudi Arabia, nagtampo-tampo itaw sila tag 500. Ako sa kina, dili lamang magbarko kay ang plano ni Maria, magbarko na lamang aron makatipid siya sa iyang pamasahe. Ang importante, maabot siya sa iyang Pinoyanan na makita niya ang iyang pamilya. Ako sa kina, nag-ampot as Ginoo, dili lamang siya magbarko kay nakasakit in taon po ng anak. Ang itatag pamaagi, uban ang tapang sa Ginoo nga makasakay sa airplane para makapaabot ko siya dayon sa iyang pamilya. Muna nga, atong pasalamatan ang Ginoo na sa iyo ko ang Diyos magapamuhat sa matagusa na makatubag sa ilang panginahanglan. Mao nga ang atong topic karon, naguluhan kani og kaluoy. Ang atong tema unsa may ilanan diha sa kaluoy. Dili pwede mga igsoon nga moingon kasi mo si kataw pagkaluoyan ning tawanan. Ipanwa kani kay gibuhat, wa kay bisan usa nga lakang aron mapaabot ang imong kaluoy sa imong isikataw. Makatapag ka sa nagkinahanglan nini. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Norbert tayo Tratsi. Ano na sa imong mensahe, good morning Pastor. O sa tanan nga follower ni ining imong programa, dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pagkatiman kanato. Wow. Ato nang hinumdaman mga kaisunan, ang Dios nagatiman. Unsay kahulugan sa pagkatiman? Sumatagusan nato ka kinabuhi. That is fruit of mercy from God. Muna'y bunga sa kaluoy sa Dios. Nga kita, ikaw o ako, iateman sa iyang pagkamaayo. Why? Naluoy siya kanato. Ikaw o ako, di ko, kung dili ka nita kaluyan, di ko ta proteksyonan. O dili ka nita kaluyan sa Dios, di ko ta takbuon sa tanan natong mga panginahanglan. Even ang atong panlawas. Mao nga, yatong ning labay ng adlaw, tungod kay doon na may eskwela brigada kahapon until 27 man. Nanangin ko sa atong TIC, di ko ma'am, ugma karong adlaw, doon na lagi ko ilakaw. Kaya dili ko pwede nga maghunong. Dita pwede nga, dita mangitag pamaagi na matabangan na to. Ang usan na to ka mga OFW na naakaroon sa Saudi Arabia na nagkasakit, uglayhan ko siya umuli, kaya dili na naya kaya ang pagtrabaho sa lahing mga nasod. Mao nga, salamat sa Ginoo nga nagahiro sa sila. Bisan kamay nga tipik sa labi, dako nang ikatabang sa nagkinahanglan ini. Nagtapot-tampo sila tag 500. Tungod kay kuno man ni sila kabuok. Doon ay 3,000 tingali. Apanasayod ko ang Ginoo magagamit ang mga tao nini mga adlaw karon. Nadili lamang 3,000. Kung dili, maabot kayo siya sa insakto. Aron siya maka-airplane na gikan sa airport sa Maynila, taingon diri sa Dumaguete. Nagkasikip daw asaw ang iyang anak. Muna ako atukon mismo ang ilang lugar kay tabla ko pulong atong usang adlaw, wa maginako matultuli. Muna nikat ko mismo sa barangay captain diha sa Biyaw. Siyempre, ilahan ng dinsakupan. Dili pwede mga kaigsunan kay sila mo'y amahan sa maong nga barangay. Muna nga nagsunod usab tag protocol o polisiya kung unsay ilang ikatabang sa ilang katawhan. Una akong ipasalamatan ang Ginoo nini mga dawa bisan pa man sa pag-ulan-ulan. Wala ka og ko mga kaigsunan ulang tabang sa Ginoo. Aron ako maklarify ang mama ni Maria Muli mga kaigsunan na nakaroon sa Saudi Arabia. Nagtuo ko natagbuon kita ini mga adlaw kay ang Dios magapamuhat sa mata ko sa hinumdumi mga igsoon.
ang kaluoy dili mahitabo nga moabot sa imong gikaloyan kung wa gani kay gitunol wa kay gihimo sa usa ka lakang pamaagi uban tabang sa Ginoo dili mahitabo nga ikaw makita sa Dios nga ikaw kaluoy sa imong gisigataw. Ingon diri mga kaisun ni atong hinumduman si Jesus niingon siya dili halad ang ako nga tuyok kun dili kaluoy. It meaning to say ikaw o ako ikaloyan gipasaylo ka mas more than pa sa mga butang na imong gikinahanglan. Hinumdumi ang bunga sa kaluoy diha nimo makuha ang lintunganay do nagdugay ipaabot sa imong gikaloyan. Dili na siya mahitabo mga igsoon nga mo lamang uyo kaluoy pero wa gani kay gihimo. Ato ning basahon diha sa mga Mateo mga igsoon og mahiyabot ta sagot Samaritan og kinsay nahimutan sa Ginoo sa tulo ka mga katawhan. Ikatulo ang good Samaritan nga Samaritanhon nga naglatas pa sa layo nga dapit apan sa diha ayang nakita ang usa ka tawo nga gibanhigan, ang usa ka tawo nga gitulisan nibati sa kaluoy o hinungdan di siya makapugong sa paghatag o pagtabang sa usa ka tawo nga naas kalisod. Ikaw o ako mga kaisunan kung imo paning ma-feel o imo pang masabtan ang litunganay sa kasulatan di ka makapugong sa usa ka tawo nga angay nga tabangan dili angayag tabag duot. Kaibin gani sa mga Kristohanon di kasabot sa mensahe Ginoo di ka agpas imbis ang tawo angayag tabangan duot. Dili na prinsipyo o pamaagis Ginoo pamaagi na ni Satanas. Ikaw o ako igsoon kung nakatugkad ka sa pamaagis Ginoo dili ka magapugong sa pagbuhat pagtabang sa imong isigataw ay ikaw na nagtabang nakita na sa Ginoo ang imuhang binuhatan. Atong basahon igsoon moabot taron sa gitawag og good Samaritan og kinsay nahimutan sa Dios niining tulog ka mga katawhan. Ingon direksyon adunay mensahe si Pastor Emilien. Amen. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi pastora. Palihog lang ko facilitate sa imong mga kaubanan bisag sinsilyo ang kanunay nagpakamaayo ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Dili pwede na wala tay lakang atong himuon o buhaton nining mga adlaw sa pagtabang sa atong kausa. Unay gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi sa dili pwede mga kaisunan nga may wala tang kaluoy apan wa kanit tay gitunol bisan kanit piso. Ingon diri mga igsoon sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 7 ngadto sa 8 ato ning hinumduman nga niingon si Jesus iya gyud gi-illustrate dili halat ang akong tuyo kaluoy. It meaning to say si Jesus wa na makinahanglan kwarta apan kita kay nakinahanglan man ta kwarta. Hinumdumi mga igsoon gamhanan ang Dios gamhanan si Jesus hinungdan ang iyang gihatag mga kaayuhan milagro kaayuhan mga katingalahang mga butang yang ipaabot sa katawhan. Ato imaginon mga igsoon 5,000 ka mga tao yang ipakaon sa pila lamang kapan o pila ka isda. That is miracle. Mao nga si Jesus ingon siya dili halat ang akong tuyo kung dili gusto ko kaluoy e pinaagi sa kaluoy di gyud ka kapugong paghatod niya itong angay ang kaluyan. Panwagan tayo gibuhat mga igsoon wag tayo angay bisa Kristohanon matas tipo kalibutan. Ingon diri mga igsoon sa Mateo 12 bersikulo 7 ato basahon kung sa giingon ni Jesus bersikulo 7 ato sa 8 ingon diri wala kasabot palang kamo sa kahulugan ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon kaluoy ang akong gusto dili ang halat. Kisay kasulti nini si Jesus ikaw o ako igsoon
Ang Diyos wala na makinhanglang mga butang. Wala na makinhanglang kabtangan. Kay datot na siyang daan. Siya gibuhat sa langit o sa iyo tao sa kanang butang. Ang iyang gikinhanglan, ikaw ba, bubati ba, usab niya paghigugma? Bubati ba ka? O mutahot ba ka sa iyang pagkakamanan? Matod pa sa mensahe sa awit, kanunay kang matinud-an, no? Mangutaan ako, kanunay batang matinud-anon sa Ginoo? Or kung lang, igo lang tas pinulungan, wala ganitay gibuhat para sa pagkamaayos Ginoo. Ingon dire, dili unta ninyo pakasadon ang mga tao nga walay sala. At anawar ko na. Kaya doon naman ko yung mga tao sa katilingban, even sa simbahan, na bisang walay sala, himuag sala. Imin ba? Walay hinungdan na himong nasatan, himong ihisyos katilingban. Maungan niingon si Jesus, dili halad akong tuyo. Ang gusto niya, kaluoy. Mangutana ko, unsa may bunga sa kaluoy, nga imong ipaabot ko niya sa imong isikatawo. Ingon siya na dili unta ninyo pakasadon ang mga tao na walay sala. Kay ang anak sa tao, mao ang magbuot sa angay buhaton sa adlaw ipapahulay. Kani man kung mga tawhana, kani ato kining mga parasiyo, kining magsimbag adlaw ipapahulay, magsigir ni silang diskurso sa ilang adlaw nga balaan. Balaan rin na, adlaw rin na balaan, pero ang tao wala na balaan. Kinsa may luwason, tao o kang adlaw? Mauman na ilang ipangusgan mga kaigsunan nga ang nagsimba sa adlaw ipapahulay, mauray maluwas. Sa to pa, ang adlaw rin muluwas nila, dili si Jesus. Amen ba? Mao nga si Jesus mga kaigsunan, iya yun yung ipangusgan. Ako kaning iatras diri sa versikulo 1. Tan-awra ko ning mga parasiyo aning bahina. Usa ni ana kaadlaw ipapahulay nang lakaw si Jesus ug ang iyang mga tinunan latas sa kaumahan sa trigo. Gigutom ang iyang tinunan, busa nangadto sila, nangutlo sila uhay sa trigo aron ilang kanon. Sa pagkakita ni inis mga parasiyo, kini mga parasiyo, mga siaw maguni, mga himantayon, usog kay maniit, nya wala katiit silang kinabuhi nga utro po tayong kubak. Otro po dahil way klaros katilingban eksoon. Ingon dire, miingon sila kang Hesus, tanawara, dili ba subak sa atong balaod ang gihimo sa imuhang mga tinunan? Ilang giangkon ang balaod sa to pa, it meaning to say, di ba subak pa sa atong balaod sila ikapanday sa balaod? Dili balaod ni Jesus. Sila'y nagbuot. Unang klarohon na to ang atong pagpangalaga dinis kalibutan mga ekson. Miingon sila kang Hesus, tanawara, dili ba subak man sa atong balaod ang gihimo sa imuhang tinunan? Niining adlaw ipapahulay. Gitubag sila ni Hesus. Si Hesus mitubag, wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David? Sa dihang gigutom siya o ang iyang mga kauban, misulod siya sa balay sa Dios, o siya o ang iyang mga kauban mingkaon sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, bisag supak sa balaod nga mangaon sila ni adtong pan. Kay ang mga pare raman ang gitugutan sa pagkaon ini munay subo. Unsa man mga pare ra gigutom, mga tao wala gutoma, way tiyan. Namusahay mga eksoon, mga katauhan sa tipong kalibutan, kana makainguntang murag sila rin na itiyan. Kaning ubang taon mga eksoon, gakutoy ning tiyan. Amen ba? Dili ra natong naiklaro pag minsan mga kaigsunan, kay daghang mga tao sa katilingban kamuyaka mga kaigsunan, kay mauray sila na itiyan. Kining uban naghago, nagsakripisyo, mura na naman intawon o dinaog-daog sa katilingban. Dili na siya pwede mga ekson, unfair na labaw sa tanan atubangan sa Ginoo. Unang kaming mga alagad musulti mis kamaturan nga ikaw ug ako gipalangga sa Ginoo. Dapat ikaw ug ako ang imong paglantaw ug pag-atiman sa imong dinis katilingban, fair ug patas.
igduna gani kay pinalabi mga igsoon, maingon gani kang dili man ni ato ang kinsakupan sa katilingban, wa tay angay mga igsoon. Labaw diha sa pagpangalagad. Ingon dire, misulod siya sa balay sa Dios. O sa iyang mga kauban, mingkaon sa ban nga gihalad ngadto sa Dios bisag supak sa balaod nga mokaon sila ni adtong pan. Hingnan silang ni Hesus. Kay ang mga pari raman ang gitukotan sa pagkaon ini. Natanawan ko na sa tupad mga pari ra di ay naitian sa panahon sa adlaw ipapalay sila ray makakaon. Kini pang ato pagpangalagan bitaw. Kami mga pastor, mga igsoon, dapat kita usab or unsay katungdanan nato, kita mo'y dapat maguna sa maayong pamatasan. Kita may maguna sa maayong good example ngadto sa uban. Dili kay mag-uyon-uyon ra putas balaod sa kalibutan igsoon. Ingon diri, o musulod sa adlaw ipapahulay, apan wala sila ilhangan nakasala. Natanawa ra ko na. Nasa to pa pinalabi, pinaagi sa balaod. Mao nga pinaagi sa balaod, pinalabi. Pero ang balaod ni Jesus why pinalabi? Diingon siya, dili halad akong tuyo. Akong tuyo kaluoy kay kamuwa mo'y kaluoy suban. Kay nagtuo mo kamuray na itiyan. Ingon diri sa 6. Sultian ko kamo nga dinhi ni ining dinhi ani ay labaw pa kay sa templo. Kinsa may labaw pa kay sa templo. Mao man niingon si Jesus sa city, kung nakasabot pa lang kamo sa kahulugan ni ining bahin sa kasulatan nga nag-ingon kaluoy ang akong gusto, dili mga halan, dili unta ninyo pakasadon ang mga tao nga walay sala. Munang ikaw ug ako, di ta magpagkataka ug yaw-yaw panugid sa uban. Na mamasangil ta ka isal-hasalan ko na siya, wa gyud klaro nako nagsala. Onya wa kay labot, mag-apil-apil sab ka, mangisyo sab ka. Ay way angay oy, ako di ko maminaw ana. Sipat ko. Isyo na ganis kodan, manaot na ganis katilingban, manaot tas isikatawo kun sa diha. Di na ako natubayan oy. Hinumdumi mga igsoon. Kung gidaot ka, mubalos mo kag daot, pareha mong mananaot, pareha mong buot. Pasagday. Ya si Jesus mga kaigsoon, nagipasagdan man niya. Pero iyang gikontradict, iyang gikoreksyonan, kabahin sa adlaw ipapahulay. Kaya gusto dili butang, kung dili gusto siya sa kaluoy. Mao nga niingon ang mga Lucas kapitulo 22 versikulo 27, kinsa man ang labaw nga gisilbihan sa gisilbihan o kinsa man ang mas labaw niini ang gisilbihan o katong nagsilbi. Siyempre kung imuha nga sabton ang Biblia ang gisilbihan, ang mas ubos o rangko ang nagsilbi. Ato ning basahon. Kaya usahay manggod diyas kalibutan diyas pagpangalagad. Kitang mga alagad sa Diyos, di kita maghulat nga kita mo'y silbihan. Dapat kitang mga alagad sa Diyos, kita mo'y musilbi sa katilingban o sa nagkinahanglan. Dili kay pastor manggod ko, pastora manggod ko, labaw gud ko, di ako'y serbisyuhan sa mga tao, di na mao. Mismo si Jesus mga igsoon, wala siya nagpaabot nga siya mo serbisyuhan, kundi iyang ipakita na siya pinakaubos sa katilingban kasi diha nga yan ay mabuhat, mauman isugo siyang amahan nga mao ang Dios. Mauman wala kagpasis usahay sa tao, labi na adunay katungdanan, layhan lang sige serbisyuhan. Ingon dire Lucas kapitulo 22. Daning basahon igsoon, ang atong oras karon sa iyo pa man. Ingon diri mga igsoon, Lucas 22 versikulo 27. Ingon diri mga igsoon sa 27. Kinsa man ang labaw ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi kaniya? Una si pangutana.
kinsa may labaw. Kinsa may labaw, ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi kaniya? Ang gisilbihan gayon. Ang gisilbihan gayon. Siyempre, ang gisilbihan gayon. Apan ako ania nagsilbi kaninyo. Kinsay nagsulti ani? Si Jesus. Di man iragon. Si Jesus niingon siya, kinsa may labaw sa nagsilbi sa pagkaon o ang gisilbihan. Dito ba usab sa kasulatan ang gisilbihan. Apan niingon si Jesus, apan ania ako nagserbisyo kaninyo. Wow. It meaning to say, nagpaubos si Jesus kay maunay tuyo sa iyang amahan nga mao ang Dios aron sa pagsirbi sa mga katawan. Unsa gihimo ni Jesus kaniadto? Iyang giayo ang mga masakiton, iyang gipabuka ang mga buta, iyang gipanginginlan ang mga demon spirit nga nag-operate sa mga katawhan, iyang gipatindog ang mga bakol tungod kay nagsilbisyo siya sa iyang amahan nga mao ang Dios. Og sa diha mga kaigsuonan, ang kaluoy sa Dios pinaagi ni Jesus Christ napaabot sa katilingban, napaabot sa katawhan tungod kay naluoy ang Dios. Kay dinaog-daog na sa kaaway nga mao si Satanas. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Pops Zilon Mengito Garces from Lapu-Lapu City. Doon na sa iminsahe, maayong buntag Pastor sa Africa Nilario. Maayong buntag usab kanimo diha, brother. Kumusta man ang inyo mga adlaw kanunay sa kinabuhi. Inyong ubos nga lagad kanunay nangumusta sa matagos. Mga hinaot ko nga kanunay tumasabtan ang balaang kasulatan ug labaw sa tanan doon na gini iresulta na maayong pagtulungan even sa katilingban. Mao nga si Jesus niingon siya, kinsa may ang takos ug angayan, ang giserbihan ba o ang nagserbi? Apan niingon siya, kinsa may labaw, ang giserbisyuhan. Apan niingon siya, ni ako nagserbisyo kaninyo. Wow! Mga alagad sa Ginoo, that is our obligation to serve to all the people. Dili sulod lamang sa sinagoga. Kay si Jesus, mga eksoon, sulod sa sinagoga o sa gawas sa sinagoga, iyang gipakaon ang 5,000 ka mga tao aron makakaon ni atong mga panahon na. Dapat doon nagigay buhaton. May dumi eksoon, ang imong kaluoy sa imong isigataw, buhata, kutob sa imong mahimo. Kadun nagyukay hakbang og lagang nga mapaabot ang kaluoy nga imong gibati sa imong isigataw. Maong ang atong kababayan nga gikan gayon sa Saudi Arabia, ilang gitampo-tampuhan sa kong asawa, okay na kayo, bisag piso-piso basta makatabang kas imong isigataw. Nag-amot sila 500 para gikan sa Manila paingon din niya sa Negros. Kaya na may ticket na giandam sa iyang mama nga gipadala siyang anak nga maong si Sister Maria Mole na taga Palanasbio. O niya ming adto lagi ta niya atong usang adlaw busy man munang gipaabot nako sa sekretary. O niya gitawagan ako kagabi isa sir, wala pa ginitahon kaadto ang konsyal nga taga diha sa taga Fuente kay busy may tuwagani sila naglumagay tingali karon nagbuntagay raron kay naman sila kasaulugan dispiras maron sa Tanay City. Okay lang sa basta nakapabaluta tungod kay ila man ang katungdanan, kay ila man ang mga sakop o katawhan diya sa Palanas mga igsoon sa Tanay City. Dili man ni malilong kay social media man ni mga igsoon. Even dinis na minaw dinis sa barangay sa Tuninyo. Unang-unang atong gitabangan, atong giayudahan nga makalingkawas atong tagalugta si Marie Chris Lando Exoon nga gidaog-daog pod intawon sa iyang mga amo. Tugad pinaglory karon na anas maayo mga kamot uban ang tabang sa Ginoo. Ana ra man na
Ay ikaw o ako, dili ta pwede mga igsoon gawa tay pagpakabana sa nanarbaho sa tayong mga nasod. Kay usahay mangod kining nabilin, abi kay abroad ang asawa bana magdam dinamulas na lamang ning nabilin. Kay mo lagi abroad man si sister, abroad man si asawa, abroad man si bana. Hala waldas diri, hala waldas dito. Pag abot sa inyon aning sitwasyon o sa may mahitabo. Unang naluoy ko, ug ikaw aduna kay kaluoy, daigod ka kapugong sa bunga sa kaluoy sa imong si katawo. Naagoy kay buhaton. Dili po hindi mo igsoon. Tanawa na ko si Jesus. Apat ni ako nagserbisyo kaninyo. It meaning to say, si Jesus nagpaubos ibig sa mga katawhan niya itong mga panahon. May serbisyo siya. Nagpasabot doon na siya gibuhat aron sa pagserbisyo sa tibok kag tilingban. Pangutan ako, ikaw o ako, doon na ba gibuhat? Ingon diri maigsoon sa 28. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay nga akong naagigan 29 og sa mga akong amahan naghatag kanako og katungod sa paghari. Wow! Unsay giingon ni Jesus? Ingon si Jesus, ang akong amahan naghatag kanako og katungod nga mamahimong hari. Pero daghang mga katawhan kawa kasabot sa paghari ni Jesus. Bulahan ka, bulahan ko na nakasabot nini o nagkinaboy sumala sa balang kasulatan. Doon ay mensahe si Brother Pops Zilon Mengito from Garces from Lapu-Lapu. Amen kayo. Wow, that is a great. Ingon diri maison. Ihatag ko usab kaninyo ang maong katungod. Wow. Anak na magunang kinaboy, vice versa. Give and take. Ikaw makadawat, ikaw sa mudawat. Kung muhatag ka sa imong isigataw nga nagkinahanglan, mas more kang mabulahan. Hello, hinumdumi, bulahan ang nagahatag kaysa nagadawat. Kay ang nagahatag ang Diyos mo panalangin. Matud pa ni Ma'am Norberta, Yutratsi, before, niyatong minglabay nga mga mensahe. Ingon siya, tinuod kina pastor, sa diha nga nihatag siya og 1,000, nahimong 3,000. Grabe sa instant. Kay mismo kami mga igsoon, dili lang usa duha kung tulo. Sa diha nga magtanong ka o kaayuhan sa imong sigataw, mas more ang blessing nga moabot sa imong kinabuhi. Blessing mga igsoon, left and right. Hinumdumi ko na. Apan hinumdumi, kung kaya ba na imong buhaton ang bunga sa kaluoy nga imong ipaabot sa katilingban. Usahay magod mga igsoon, kapuya pinagtao lang pinagmugis ko tagaling tabang. Ayay. Daghan ang rason, daghan ang hinungdan. Apan hinumdumi mo yung layhan ko kamutabang na agog kay buhaton para suban. Muna sa akong kinabuhi, wa makoy pahandi, wa makoy salapi nga ikatabang kadto sa uban. Agad pa maagi nga makatabang ka bisan sa salapi, bisan dili sa sanapi, ang imong paghago. Pabor, igsoon, panahon. Magamit man ang Diyos o mga tao na ananimo ang pagsakripisyo pagtabang sa imong sikataw. Doon ay mensahe si Brother Patilo. Amen. Tinuod ko na. Dili na siya tinumutubong sugilanon. Biblia gibasihan. Biblia ang sukaranan. Biblia ang muhatag kanato ug kagawasan aron ikaw ug ako dili mabilanggo sa tong tawhanong kinabuhi, tawhanong batasan. Ingon diri maigsoon, tanawa ra gud si Jesus. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay nga akong naagian ug sa mga ang akong amahan naghatag kanako og katungod sa paghari. Ihatag ko usab kaninyo ang maong katungod. Grabe pagkanindot sa. Mangutan ako kinsa may angayan nga hatag ang katungod ni Jesus. Katubang mga tapulanon
Katura pag mangwinta, bisag wala pa gani nahitabo. Dili. Amen ba? Salamat sa kinabuhi ni Brother Arnando Inglaterra from Samal. Wow, kumusta pa mo diya sa dapit sa Samal? Maayong buntagan yung tanan. Ingon dire sa 30. Mangaon kamo og manginom dito sa akong lamisa, sa akong gingarian, og maglingkod unya kamo sa mga trono aron makahukom sa 12 kabanay sa Israel. Yatagan ko katungod kay nakita man ni Jesus nga matinud-anon ka sa iyang atupanan. Ingon ang Mateo kapitulo 6 versikulo 25 ngadto sa 35. Nagdasig ang mensahe alang sa matag tao. Dili gayud kita angayan nga mabalaka. Nausahay magod igsoon sa diha nga adunay problema ang tao, labi na dili nakatukan o dili nakaagpas sa pagkamayos Ginoo, mabalaka na gyud. Atong usang gabi ako gining isir ninyo. Sige gyud akong ipangumusta si Pastora Imogene. Ako sang ina niya, kumusta man si Sister si Ma'am Maria Mole? Unsa may desisyon diya sa agency sa Saudi Arabia? Unya kagabi doon na mensahe si Maria nga mulayat may paite, mulayat na lamang ko anis agency. Ako man ang ipaabot mga eksyon sa sekretary diha sa Palanas sa Luya pod anak. Sir, in kung mao gani akong i-monitor akong asawa nga ayaw siya pagkawalas paglaom. Kay mintras buhi pata, doon ay pamaagi ang Ginoo mo dool tas Ginoo kung musaludap sa iyong pagkamaayo. Kay mo gamit gyud sa tao aron pagtabang nimo, di nahimo gyud mga igsoon gamay na lamang iyang problema. Kay naa naman sa ikalukat og ticket gikan sa Saudi Arabia paingon sa Maynila. Gikan na lamang sa Maynila paingon din sa Tanay City or San Negros. Nagtaputampuhanay man sila tag 500. Di pila na lang ay gamay-gamay na lamang. Doon naman po yung hikapon sa Ginoo karon adlaw. Nagtuo ko sa akong lakaw, dili ko ni mapakyas tungod kay ang atong lakaw dili ni kaayuhan nato, kun dili kaayuhanis na kinahanglan ini. Akong giingnan si Pastora, dili ta maningkamuta nga dili siya magbarko kay dugay maabot ang barko. Atong iambos Ginoo nga dunay gamiton nga tawo karon nga makasakay ko sa airplane e nagkasakit intawon ang iyang anak. Ako man ni atuon gyud karon itablaw makubulong atong usang adlaw, nagtuyok-tuyok ko diha hantod nagabitan ko pag uli dire. Okay ra gyud na kayo igsoon, bisag to nga gabi pa ko mauli, basta ang akong paglakaw dunay akong katuyuan pagtabang sa katilingban. Isip doon na tayo gitawag o protocol, ako gyud giadto ang opisina sa barangay hall diya sa Bio Palanas Exxon Tanay City. Ilaha man kuning katawan ana ra maguna aron sa panahon nga makauli ang usa nilang katawhan gasigin sa kupan, dili na ko nila mamahayan. Kay mo ingon man niya na sila nga anong wala man kunin yung area na amanta ko'y kikatapa kay usahay ra baning taong may igsoon. Ingon ra nga wala pa ko pabalaan na ra pa ko'y 100,000 igsoon. Bisag uskada ko imong ihatag sa imong sikat tao, basta kinasing-kasing na dili tig pag-arong nun tubagon o kikalipay nas Ginoo. Moabot taron sa gitawag nga Good Samaritan. Hinumdumi ang bunga sa kaluoy, wala sa imong pinulungan kundi weak action. Hinumdumi ang imong pagtuo, patay kung walay pinuhatan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Arnando Inglaterra from Samal. Maayong buntag, Pastor. Okay lang kami. Diha, Pastor. Salamat sa Ginoo. Wow. Munay nindot nga response. Munay nindot nga response. Okay kayo. Uban ang tabang sa Ginoo. Manghinaot ko, atong masabtan yun ang litunganay diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Ikaw ug ako ang nangalagad, nasayod ko o nasayod ang Ginoo sa proseso sa kinabuhi isip Kristohanon atubangan sa mga katawan. Mao nga akong ipasalamatan ang Ginoo adunay katubagan o inanay na guni kanining adlaw ba kompleto ang gikinahanglan sa pamilya Mole Igsoon.
dili lalim nga manarbaho ka. Hinumdumi ang kadaugan kasiguruhan daalag yun sa mga kamot sa Ginoo. Wala sa kamot sa tao kay usahay ang tao sa tiningban. Ang angayang tabangan, angayang maninon, iduot maninon. Apan ikaw o ako nakabalo sa proseso sa Ginoo, di gyud ka kapugong pagtabang sa imong isikataw. Panayon kita maison. Ingon dire, nanawa ra ko. Di usahay kung mapalakan ng tao, moingon namang yun na, murag diri ra magkukutob na gaway ani ay, ayaw. Mientras doon napakay kininawa, habang may buhay ang tao, may pag-asa. Wala na tayong makagawa kapag wala na tayong hininga. Kasi adto na ta sa 6 feet below the ground. Dapat klaro ha, sa panahon nga moabot na nimo, siguro ha ang imong espiritu paingon Diyos Ginoo. Salamat sa Ginoo. Ingon dire maigsoon. Mateo 6 versikulo 25 ngadto sa 35. Naghiskot kunig ayaw gyud og kapalaka. Kung mapalaka maigsoon mawatan gyud ka og gana. Labaw sa tanan sa pagginhawa. Muna ko sa atong patanon dire. Ako reseng kisi sa awan dai ayaw kagool. Siyempre, duha ra gyud resulta sa gitawag og exam. Di ka kapasar o makapasar. Apan hinumdumi kung mapakyas ka, nagpasabot na nga doon na giandam ang Ginoo nga mas labaw pa sa imong gitinguha sa imong kinabuhi. Wow! Tugad be the glory. Wa man siya napakyas kay doon na pa may mas labaw nga giandam ang Ginoo. Inanara ko na ang kinabuhi. Ayaw i-judge ang matag usa. Hinunua pangayos Ginoo o kalingon kanunay. Anak lang. Kay ikaw o ako dili nimo ay kagarantiya sa imong pagkakristohanon, dili ka bati og kaluya. Naaoy. Labi nagtabangan nagagmahay. Tabangan nagagdebate, ikso tabangan nagagdatog, mauna naron. Hangad sa langit, Lord, kaya nato ni kay naa ka sa among kinabuhi. Di kaya. Amen ba? Ayaw. Ayawan ang imong paglaom samtang buhi pa ka. Habang may buhay, may pag-asa sapagkat ang Diyos ay lagi kasama. Wow. Ingon din maigsoon. Ako na rin basahon sa Mateo 6, versikulo 25. Ay nang masabtan na ito, igsoon. Ingon din mga kaigsoon. Sa 25. Sa Mateo 6, versikulo 25 ngadto sa tungod niini sultian ko kamo ayaw kabalaka unsay kanon o unsay imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibisti. Doon na siya gitawag nga pamaagi or gipaabot sa mga tao aron ikaw o ako sa panahon nga moabot nimo ang gibuk-aton o kabukat sa problema mahibalik ang imong kadasig. Mao nga kitang mga alagad sa Ginoo sa panahon nga adunay mga katawhan nga bation og kaluya, ang imong obligasyon ng akong obligasyon mao ang pagdasig. Mao ang pag-restore sa kadasig sa tao. Dili kay mga Kristohano ta dunay maluya, imo kong dugangan dagdagan Hinoon ay wa nay angay. Di ba? Mao nga si Jesus kanunay gisang nagdasig. Kanunay gisang naghatag og paglaom. Kay simpre nahibalo man si Jesus nga kun ang tawo musalig lang gyud sa Dios og motoo, doon na gyud insaktong paglaom gikas Ginoo. Natanaw ra ko dire. Tungod ni inisultian ko kamo, ayaw kabalaka unsay inyong kanon og imnon aron mabuhi kamo o inyong ibisti. Ingon diri sa sunod nga minsay, dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon o ang lawas kaysa bisti? Wow! Sa to pa, it meaning to say, kung buhi pa ka, labaw matas pagkaon. Kung buhi pa ka, makapangita yun ka para sa imo ang pagkaon. Magunsa naman ang pagkaon kung patay ka na. Amen ba? O nagiingon diha, aanin man ang kabayo kapag
wala na aanhin man ang damo kapag patay na ang kabayo. Hello, nakuha na to ang gamay sa bingay nga magunsa man ang mga sagbot kung wala na ay mukaon sa sagbot nga mao ang kabayo. Mao nga ikaw ug ako sa atong pagpangalagad sa Ginoo, magunsa man ang atong kinabuhi, magunsa man ang mga butang, magunsa man ang pagkaon nga daghan kay tag pagkaon, kung ikaw ug ako makabsan na sa kininhawa. Hello. Apan kung ikaw bisan wa kay pagkaon, apan maayo kag paglawas, maayo kag kondisyon, uban ang tabang sa Ginoo, makakita kagaplang makagpamaagi aron ang imong lawas matubag ang mga pagkaon. Amen ba? Usahay magud ang tao sa kalibutan, di gud kaagpas. Mao nga usahay ang tao igsuon, dili makaagpas sa pagkamaayos Ginoo. Kay makulangan man yun sa pagsalig sa Dios. Kaya yang ilang tao manggod, karon lang. Mao na bisan gani sa panahon sa pagsimba, di na gyud kasimba. Ay. Nadlok man pagkaugma, hinumdumi mga igsuon. Ikaw labaw pas pagkaon. O ang lawas labaw pa sa biste. Kay kung buhi pa ang lawas, kung doon na pagkatay lawas, ang biste makita na biya na. Siyempre umay ka pang lawas, makapangita man ka. Ang pagunta na, pertit ang tapulana. Wa kay gihimo, wa kay gibuhat, magsikirag kagya ka sa balay. Maghangad na ka, may paisihuan taman, asap labaw pasuwan taman. Mao nga ikaw ug ako kanang imong maayong panglawas, labaw panas mga butang. Labaw panas bahandi ang maayong panlawas nga gihatag sa Dios. Good health is our wealth. Diba? Ang imong panlawas labaw pa sa imong kaptangan sa katilingan. Daghang kay mga tao nga dagha kay kwarta sa diha nga magsakit, hospital, hurot kaptangan, mga yuta, hurot. Ako man ang nasinatian sa akong amo kaniadto nga anak og mayor diha sa Dalagit, administrador sa university kaniadto, nagkasakit siya. Iman kay siyempre ako'y bodyguard driver ni atong mga panahon na. Gihimo ko niyang murag labaw pa siyang anak. Ang iyang bank account, ako mo'y mag-withdraw, ako mo'y deposit. Iyang anak to sa London magpadala 30,000. Iyang anak ay naama si anak na lalaki, wa ka niya sa ligi. Wa niya sa ligi sa sakyanan. Ako mo'y siging kadala-dala itong ilang pick-up nga butik kaniadto. Nagkasakit. Hangtong nabukto ang iyang gininhawa. 2007. Pero ang iyang kaptangan wala nakatabang o wala nakadugang sa iyang gininhawa din sa kalibutan. Wa gani isa kaabot siyang retirement, igo ra nakapirma. Diba? Ikaw o ako nabatay gibuhat sa itong isang katao. Yang mo ingon ta, kaluoy, uyo, wa gani kay gihatag, wa gani kay hakpang gibuhat. Kung watay kwarta, namatay pa maagi uban ang tabang sa iyo nga makapaabot pagtabang sa imong sigataw. Amen ba? Maunay prinsipyo o pamaagis Ginoo. Maunang kitang mga alagad sa Dios, mga Kristohanon, hinumdumi, bulawanon ang imong kasing-kasing o di ka kapugong sa pagtabang sa nagkinahanglan. Maunay buhi na akong kadaugan sa akong kinabuhi. Kung di ko mahimutang labi na sa mga katawhan atong kababayan na panamas-tamasan sa mga katawhan sa laing mga nasod. Siyempre, ang mga katawhan sa laing nasod wala na nagtuog tinuod ng Ginoo. Lahi na ilang ituban.
Munong na ikaw ug ako kanunay mag-ampos Ginoo aron ka protektado sa gahom sa Ginoo. Tan-awa ra ko sa panahon ni Nabucodonosor, sa panahon sa tulog ka mga alagad sa Ginoo nga si Abednego, si Shadrach, gipasagdan pa sila dito sa hudno nga gihulog sila diha na dayag nga dunay Ginoo sa ilang kinabuhi tungod kay giluwa sila sa 7 kapilo kainit sa kalayog hasta ang gatambog nila na apel pagkasunog. Dili na to mamisyon ang gahom sa Diyos. Ayaw ordinara, ayaw sabta nga ordinary ang gahom sa Ginoo. Ingon diri maikson, tanawa ra ko. Ingon siya diri. Tungod ni ini sultian ko kamo, ayaw kabalaka unsay inyong kanon, unsay inyong imnon, kamo mabuhi o sa inyong ibisti. Dili ba mas pilihon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon? Ginoo dili. Mag-usa man ang pagkaon, nagang pagkaon niya, patay na ka. Kisa may mo kaon, pero wala. O hinumdumi mga igsoon kung maayo panglawas atong pasalamatan ang Ginoo sa matag adlaw sa atong pagmata. Lord, salamat sa laing kinabuhi. Unang malipay kong mga igsoon, aduna mo yung mga mensahe. Moingon ta, salamat sa Ginoo pastor sa lain usab nga higayon. Yes. Kada adlaw inigmatan nimo lain usab ng kinabuhi. Dili ni kay mag-celebrate ta kada tuig, once a year sa adlaw nimong natawhan. Dapat every day sa imong pagbangon, bisan gani makatulog ka muto. Pagmata nimo pasalamat sa Ginoo, nakamata pa ko. Kay dunay mga tao makatulog og adlaw dili nakamata. Kay gitawag ko sa giingon, giurom ko no. Hasta tong artista kani ato nga siya, ato anak kuan dito sa Palawan, natingala mga igsoon nga wala naman kamata ag artista, ayay wa naman ay kininawa. Agi sa amin nakaila ato idol tos katilingman kay siyempre og ari gani sa kalibutanon may isang kung gwapo ka yukman man to siyan. Idol mura ba si Piolo, mura ba si Coco Martin, kiligon din yung mga kababayan mabinag karon fiesta ron sa Tanay City. Ananay mga artista sikat pa atong usa adlaw munang nabisi mo iso ng atong amigo diliran ako na i-mention nabisi kay dahil sila bisita na agad sa ilang panimalay. Usa sa atong amigo iso sa katilingman og tuwa karon ang atong usa ka igsuon nandire ikoday tubag sa imuhang pangandoy sa kinabuhi ang pingina. Kaya di talagsa ora na kamuhatag og panahon ang Dios sa atong kinabuhi. Hinumdumi ang kahigayonan talagsaran mo abot sa tao apat ang tingi kay mahitabo kung di ka kakasaligan sa gagmayng mga butang, di gud ka kasaligan sa dagkong mga butang. Salamat sa Ginoo, doon ay mga mensahe si Pastora Imitin, mga kaigsunan tingali, doon na din siya yung mga mensahe alang si ang kauban na nakakaroon sa Saudi Arabia. Nalipay ko igsoon. Bisan pa man siya mensahe nga siya naanay ikapamasahe si Sister Maria muli. Ang problema na lamang gikan sa Maynila paingon sa Negros. Kunya matod pa ni Sister Maria, okay lang unta bisan magbarko. Ato nang yapos Ginoo. Dili lang barko yang masakyan kundi airplane ang iyang masakyan kung magtagpo ang Ginoo sa iyong panginahanglan karon ining adlaw. Akong atuon mismo ay ang inahan karon ug ang igsoon ay ang anak nga nagkasakit in taon igsoon. Ana munay tinuod nga bunga sa kaluoy. Protekta ko diri sa Good Samaritan ukit sa baning di kahimot as Ginoo ani. Tani klarohon. Kaya daghang wa nakaagpas nini. Lucas Kapitulo 10 versikulo 25. Usa ni sa kasugilanon mga kaigsunan nga gitawag og Good Samaritan. Mo manggani mga igsoon, nga kung wala gani kay gihimo sama sa ani nga Samarianhon, dili mahitabo nga mo abot ang imong kaluoy sa imong sikataw nga
naamaron si pastora galantaw man. Nalingaw ko sa iyahang akuhan kani adto nga giingnan siya nga kinsa maning bata guwapa man ining anak ni Oswald Uyo tawon ayay gidayeg mga igsoon pero kay naa may tawon unya Uyo pag yun imbis na lipay kay gidayeg kay guwapa na may tawon na o niya usapon niya kaapuhan nga naglungag siya. Nalipay siya mga igsoon, siyempre bata pa siya kan ato panahon na, wa pa mi nagkahibalag, wa pa nag-abot among duha ka mga dalan ato panahon na. Lungag siya ka eskwela sa elementary, siyempre iyang mga kaagi o kang akong kaagi, siyempre ba nag-asawa, makadialog yun mo mga igsoon. Matod ba siya man niya akong apuhan ko. Gikuha na matos Ginoo ingon siya mga igsoon kinahilaw laging nilungag usapon niya kumubasa diri sa Good Samaritan ingon siya mga igsoon nga si awa bitos lolo Jose kung ano man si awa man imong apuhan siya na kang naglungag ko sa iyong bunta kay mo eskwela ko ayay kay nahilaw ay mais man niya di man siya kabalong bulong akong mais unang di gani ka kabalo adi ko na maluto kay ilati ko na paglungag akong mais giingnan siya siyang apuhan kinis imitin guwapa man unta pero di kabalong bulong ang pagkaling ataration nalipay kay giingnan guwapa siyempre ikaw o ako abang mga appreciation mga kakanabang pag-appreciate ba paghatag og balon usa na siya makapalig-on or makapadako sa imong kasing-kasing labaw sa tanan kasing-kasing atabangan sa Ginoo. Igsoon ako na yung basahon ng Samaritan be hapit na tamaw. Ano na yung mensahe? Si Pastor Emilien, Amen. Glory to Jesus Christ alone. Binuyog to Pastor, binuyog ito mo lagi. Alapit na rabi ating ani. Diri maiso binuyog na po ni. Unang kahapon mga kaisunan, while tanahin mo mga speaker, speaker sa ato nga brigada eskwela kay kita mas sa presidente sa mga ginikanan, nagpasiaw ko ayaw mo kabalaka, mga higala, mga ginikanan, kay hapit na biya, maani ang atong mga mais, sa pastor, gipang-ulod man sab, adiri mo iso ng mga mais karon gipang-ulod, pero ako sila giingnan, atong pasalamatan ang Ginoo kay kanang mga ulod, dili atong iampos Ginoo nga naputay maani, aron makabinuyok, no, ingos pastora, binuyok to pastor, lisod lang, tanawan na, lisod lang nung ako tinuon maguna kay kanang binuyog igsoon wala pa ko kabasa sa Good Samaritan ha dinis kabukiran mga kaigsunan kay nagbatak yun mi kanang binuyog dapat kabalog yung kang mulong kay kung dili ka ni kagabalo mahilaw man na labi nagdili na nimo o kayon ug dili insaktong kalayo labi nagtingulan kay dili ug dili gud ka ugihang mga ahoy kuna ako ipasalamatan ang Ginoo ang akong ugangan karon katapon ug naning kahoy kay kada lakaw magpasan man amo na nga kami diri maison magtinabangay gud mi bisan kami lang diri tulo pila man mi diri maison tulo mig dagko duha pong gagmay ni ako among mga anak ni pastora nga gagmay kada gawas na ako magsayaw-sayaw gini may nga papahalog din na mura bag bilang hatuig nga wala makita anara man ko na muna nga nagbata-mata o bukid tanan atong nakatunan magaling magaling anak beson maglungag ug binuyog ka magbanig ka pa sa to baluyog balunan kabalutan na mga ison kani adto pero karon pa ison tingali di na ko kabalo mo gamag banig pero naaray mo intro ison dali na nato na makatunan balik tas atong mensahe kinaabot patag binuyog ano na yung mensahe si Pastor Emilien makaligaw mga ison bisan na atas problema nasayon ko katagbuot tas Ginoo karon Pastor Emilien tuoy og laumi magapabuhat ang Ginoo na magatabang tas atong isikataw dasiga si Maria ingon siya wa nay problema atong tuohan ini mga nawa dunay kasiguran kadaugan iyang mangon maabot siya siyang pamilya mahibalik siyang pamilya kapuno sa kadaugan hinumdumi igsoon ikaw ug ako mga Kristohanon kanon na itong dasigon ang mga katawhan nga wala nay paglaom dinis kalibutan that is our obligation to serve to all the people. Wow.
Doon ay mensahe maayo ko sa tanan nga mga pinanggang viewer and listener sa Sen FM 95.3. God bless everyone. Doon ay mensahe si Brother Pops Zilon Mengito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Alamit diya ang binoyok, gimingaw ko kaon anak pastor. Ari ta diri brother. Brother Mengito, dahil dagko na kayong mais diri, tigilabaw na hapit na ko. Namugas may maigsoon akong ugangan, namugas kami. Daghan ang mga tanong diri mga igsoon. Muna nga, dili lamang kay sa syudad ang atong panarbaho, dili lamang sa ministry atong trabaho, diri sa kabukiran, kada adlaw makatanong kag bilang kabuok sa lagon, wow, 3 ka bulan. Munang diri maglison na magani mi og hurot aning among mga tanong diri, mga gulang na lamang migsoon kaning among mga utanon diri, mga okra nga gulang na lamang kadi kay anam og kaon lang, kaon lang. Ani adto pag-abot namo diri way galay karon maigsoon. Daghan na kayo mga anak na magyud. Una nga welcome ang tanan. Bisita mo diri. Wow, mag-ihaw tag mga Bisayang manok. Ana ra man na. Okay lang kayo pagtabang sa Ginoo. Ari atas atong mensahe balik, nawala mataan ni maigsoon. Pero related lang sa sa atong kinabuhi. Importante enjoy. Enjoy ang pagpangalagad sa Ginoo. Mga problema kaya na ito lang kung doon ay Ginoo. Ayaw ka pala ka. Dola ang Diyos. Kaya siya magsulbat sa tanang mga problema. Sa tanan nga naminaw karon sa Sen FM, manginaot ko atong masabtan ang balang kasulatan. Gikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Bisag nakas problema, i-enjoy ang kinabuhi. Kay doon ay Ginoo, mutabang kanimo, kanako o kanatong tanan. Inyong ubos nga lagat kanunay nagdasig nini. Hinumdumi, proven and tested na mismo sa among kinabuhi ni Pastor Emegine nga naakaroon sa kisi sa Saudi Arabia. Ano na mensahe si Brother Pops Zilon Mengito? Wow, salamat sa Ginoo. Abudan siya kaayo basta probinsya pastor. Wow, tinod na. Abudan siya basta kugihan lang yun ka. Ikaw kung ako maisawan mo nang akong ingnan sila. Kung diri ko sa kabukiran, farmer ko. Bisag asa ta maisaw dapat sa syudad o bukid kabalog yun ka. Kung ato ta sa syudad, pwede tang magkinabuhi na sama sa taga-syudad. Kung arit ta sa kabukiran, dapat pwede kang makahibalong budaro, bubuglay mo tanong. Anak lang na. Bisan asa ka, inumdumi, di ka pasagdan sa Ginoo, kaya ang Ginoo nagkakita kanimo. Ato tang ipadayon ang Good Samaritan Day. Tanawa na ko dire. Ang sambingay mahitungod sa maayong Samaritanhon. Naghiskot bini pagtabang, naghiskot bini paghatag. Muna mga igsoon nga nag-illustrate diha nga moingon ka sa imong isikataw, panalanginan unta na kas Ginoo, bistihan unta kas Ginoo, pero wala gani kay gihimo nga tabang sa imong isikataw, dili na siya matawag nga kaluoy. Walay ebidensya sa kaluoy nga imong nakita nga gipaabot sa imong isikataw. Mao nga ang Good Samaritan, bisita niya sa bukid, bro Pops. God bless. Wow, welcome din ang tanan diri. Welcome ang tanan. Abli ang gaghaan ug pultahan sa pultahan nining mao nga dapit di sa kinsang katawhan. Kami igsoon welcome. Wala mi nagpilik denominasyon, wa mi nagpilik title sa simbahan. Mo nang atong mga follower dinhi sa Sen FM, ingon na sila layhan mi maminaw sa wali anak kana sila diha kanang FM Dias Balo, di wala na sila title og simbahan, dili maguna pwede atong tatako ng title sa simbahan niya atong kata sa kinaya pati kayo way angay. Wa gani tay kitabang bisang kamay. Anira pag dili mo tabang maigsoon maro bay manguwinta na yon. Balik ta maigsoon aron na masabtan kining Good Samaritan o kinsay ni tabang ani. Panag-ingnan man ni maigsoon. Ikaw ug ako kung nagbasa ka kasulatan, panag-ingnan ni. Musukod kag sarili, panag-ingnan gyud ni. Tanawa ko. Kuning basahon, ganto ni sa unahan yun. No. Ang sambingay mahitungod sa maayong Samariano, dili lang na pwede na iwali-wali maigsoon niya watay gibuhat ani. Hoy ang ay igsoon. Labaw sa tanan ko Kristohano ta, ayay. Ingat diri, unya miduol ang usa ka magtutulungan.
magtutudlo sa balaod. Kini lagi magtutudlo sa balaod pagka kanisa pagkapulitan. Dool na yun, no. Aron pagsulay kang Hesus, nangutana siya. O niya ang magpapanday sa balaod, gibitik rapon iyang gustong bitkon si Jesus, pero siya mo'y nabitik sa iyang mga pulungan to ni Jesus. Kay katuo man siya nga mas bright pa siya kay ni Jesus. Kinibitaw mga parasiyo pagkasiawa man siya. Dili mo nato ng mamahayan, di ba kulay lang papel. Kung maingong gani kag ikaw bida, nanapoy kontrabida. Kasama kong kay Cardo. Si Cardo Dalisa yung maison within 6 years sa salida sa ABCBN. Manag-away gani ng ba nag-asawa, pinaagi sa salida ni Cardo na nagbungol mga igsoon. Na nag-away ang naglantaw, pero ang kasalida, perti pagkadatuan na. Nagkuhan na ito, magsoon. Magkakatawa ta. Nangaguol ang kalantaw. Kaya way angahi. Labi nagmakulata na si Cardo, patay na sa Cardo. Patay na yun. Usay patay agad nga. Pareha ba nang magdrama sa mga radyo sa una sa AM? Nya kami sa una, wala pa na ako ni mabasa ha. Atong oras, sayo pa man. Kutob ko alas 5. Sa AM ay soon, itong drama nga gitawag og drama ni, ang Batang Bronze, akong papa, ay gahong-gahong lagi ito, hilig magutos papa gahong-gahong. Nya alas 8 umatos buntag, magbunglay mis kabatuan dire, nya itong radyo namo nga pirting pagkagamaya, kanang hinay na gyud kaayo, among dukdokon, ang bateri, kasi siyempre duha ka mong bateri itong among radyo. O niya, kaya di na maging madungog, sige na mong gibulat, aron makadungog lagi misa, katong rami ni ang Batang Bronze. Niya bangga niya si Kosa. Pagka alas 8 among batayan niya, adool-dool lang mis balay kay si Predakop may kamaisan diri upat ko ni ka hektarya puro buglay. Kana kato si Pastor Gideon gamay pa na sa una, ako manig atiman. Ako nay nahimo nga yayo ana Pastor Gideon, si Pastora Elsie. Ako yayo ana ako'y mabilin. O niya si Raymond o sinatag tong ako magulang, motoy ako ang labaw to nako maigsoon kay siyempre nako to sila. Ako magbunglay. Pag alas 8 na pagsugo nagsigit, rami ni ang Batang Bronze, ang layat-layat ay si Papa, ngisog si Papa kay among dalunggan may soon na amas radyo sa IIM ba? Atong IIM, DWHP. Ngisog si Papa, pahawa mo di kay ako'y maminaw. Kikuan ron, panggaron, kusak ron, gahong-gahong ay kuwag kay ayo, nanag-away pagkalingawa. Ano nga ito mahinunduman ba ang mga enjoyment sa kinabuhi? Makaingon ko kulor pagkanindot. Pero kung ikaw nangalagad si Ginoo, mas nindot nga ang Diyos na animo. Ato pasahon na yun atong gibasa diri sa tanaw na yun magtutudlo o sa may kinahanglan kong buhaton aron makadawat sa kinabuhing dayon. Adi kung ingnan din niya si Jesus, ingon po si Jesus mitubag kaniya unsa may giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot mao manggani mga egso no dili kasabot ng tao di gud kaagpas sa pamaagis Ginoo. Mao nga si Jesus gipangutana siya magpapanday sa balaod magtutudlo unsa may angay na kong buhaton aron makaangkon ko sa kinabuhing dayon. Giingnan siya dayon ni Jesus, wala ba ka makasabot sa panit sa kasulatan? Padayon ta. Doon ay minsay usap ni Brother Bob Zilon. Suon pastora, bisan makauli ko sa Mabinay, makabisita ko pila ka oras diha. Wow, nindot ramagot gikan sa tanay Brother Babs. Ayaw kalimot dias palanas. Onya agi diri, mas lakto biya diri kaysa mo agi ka diri spikas. Lakto diri gikan diri sa tanay liko kas palanas paingon diri sa barangay Santo Niño, paingon sa dawis day Mabinay, mas lakto diri kun adto ka diri kaagi. Inig ulit nimo. Welcome good Brother Pasbijilon. Punta ka lang ko niya po. Ingon diri ang magtutudlo sa balaod mitubag higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing o sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong kusog o sa tibuok mong huna-una o higugmaa ang imong isikataw ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Wow, grabe kayo magpapantay sa balaod kay sweet to bini.
Siyempre, meaning to say, magpapanday kas balaod. Kung ari kas gobyerno mo, nasa gitawag og mga congressman, congresswoman, kinahanglan doon na kay ipanday nga balaod nga imong ihatod dito sa husgado, dito sa labaw, sa Malacañang o asa na ibutang maikso ng imong balaod nga imong napundar. Magpapanday ko ni sa balaod, ningon diri, mitubag si Jesus, gusto ang imong gitubag, buhata ka na og makadawat ka sa kinabuhi. Giingnan siya, hala sige, kinakahibalo man ay kahala buhata na, ayay, tukan na yun ang magpapanday sa balaod, kay basi wala na yan ni matuman. Ingon na is Ginoo, ningon si Jesus, gamay ra maguni tubag. Gamay ra tubag ni Jesus, pero tukan na yun ang mga magpapanday sa balaod. Ingon siya, gusto ka, buhata na, natanawa ra ko. Ingon ang 29, apan gusto sa magtutulo sa balaod, nga ilhon siyang matarong, busa nangutana pagdiot siya ni Jesus. Kini bang magpapanday sa balaod, pretender. Gusto ko siyang ipaabot, nga mahimo bisang balaan ni anang mga panahon na nga i-prove ni Jesus nga mulaban si Jesus niya. Natanawar ko na lisura sa prinsipyo ni mga tawana ay. Ingon dire, apan gusto sa magpapanday sa balaod nga ilhon siyang matarong, busa nangutana pagyud siya kang Jesus. Iya yung isukit-sukit si Jesus ani. Kinsa ba di ay ang akong isikatawo? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugson gikan sa Jerusalem. Isang pingayan ni Jesus nini. Ingon si Jesus, may usa ka tawo nga milugson sa Jerusalem ngadto sa Jericho, o gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himalatyon, og nahitabo nga may usa ka pare. Klarohon nato ni klarohon nato ni pare og Levita. Usa ka pare ming adto ni ato og nakaagi atong dalana. Klarohon nato ni kay dili ra bagyo ni social media ra bagyo ni mga igsoon. Dili ra pa ni FM radio, klarohon nato ni kay di man ni puy na natong balihon ni ngalan ani ay. Tan-aw ra ko diri. Og nahitabo nga may usa ka pare ming agi ni atong dalana, sa pagkakita niya sa tao nga gitulisan, minglabay lamang siya agi sa pikas na plin. Ayay, agpare ning sipat man ning agi asa paagi to as pikas na plin na malipit. Pagkakita niya sa taong gibanhigan, this is parable from Jesus. Kay kining pagpapanday sa balaod, gusto man siya himuog yung balaan ani panahon na isang baynaya na hinuon na siya. Natanawan ko, og nahitabo nga may usa ka pare ning agi ni atong dalana, sa pagkakatya niya sa tao nga gitulisan, minglabay lamang siya sa agi sa pikas na plin. 32. O niya nahiagi usab ang Levita, pero pareha ni buot. Levita labaw sa ni Grangko, mamao sa ni pare, mamao pagpastor ba, bishop. Levita na po ni magpapanday sa nigbalaod igsoon. Unsay gihimos Levita? Sa pagkaduol niya, mingtanaw siya, nitanaw hinoon. Karing pare may susibat, oy, nang lawlaw asan na ba'y paingon. Pero ang Levita, igo lang pong nitanaw, tingali doon sa ikaluoy, pero wag yun nabuhat ay. Naingon diri, agi sa pikas na plin, apan may usa ka Samarianon, tanawar ako ng usa ka pa Samarianon maigsoon. Kanang usa ka Samarianon, dili ni siya dumuluong, dili ni siya kana residente, kundi layo ni siya nga lugar ning agi atong tungora. Adunay mensahe mahadlok og gipa sanginlan pastor. O tinuod maguna, mahadlok ka pa sanginlan. Wow, siyempre may igsoon kay gibanhigan ko pasig maingon tong pare og Levita, ayay pasanginlan yun ako ani. Pero timan mo igsoon ako sa Grangko biya, pare Levita, samtang ang Samarianon lumalabay atong Levita. Mauni atong ibutang sa atong kasing-kasing ko na una. Sa gigaingon ko na, kung oo, maraming paraan. Pag umayaw, marami talagang dahilan. Ato ni klaroon.
Ingon diri, aban may usa ka Samarianon, nga nagpanaw ni atong dalana og nahiagi sa taong gitulisan. Sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Wow! Naluoy. Pulo nga kaluoy. Kung wala kay buhaton, sama sa gibuhat sa usa ka Samarianon, tingali katong pare o katong Levita naluoy. Pero ang iyang kaluoy nawala kay nahadlok. Nawala kay nahadlok siya nga mapasangilan, nga siya unyay mapasangilan, nga siya mo'y naghimo sa tawo nga gibanhigan. Nakuha na to. Sa to pa iyang gidipinsahan ang iyang kaugalingon. Samantalang ang usa ka Samarianon sa iyang pagkakita, sa iyang paglatas sa taas nga mga oras, tingali gikapoy ning Samarianon, nakakita pag isang tao nga gibanhigan, nga himalat yun, siyempre gitulisan, naluoy. Ato ni pasahon, ato ni klarohon o kung sa ibo nga sa kaluoy. Naluoy o tanawa na gudo, gitulisan, naluoy siya, minduol siya, minduol siya kaniya, o gibubuan niya glana, o pino ang iyang mga saman, o gibukusan o niya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa kabalay alabutanan, dito iyang gialimahan siya. Dili lamang gialimahan kun mismo ning hatag yun siya. At ang awa na guni 35 sa pagkaugma mihatag siya 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan og mingtugod atimana siya og inigbalik nako dinhi, bayran ko ikaw sa imong nagasto. Unsay giingon ni Jesus? Si Jesus mingon, versikulo 36, og si Jesus mintapos pag-ingon, karon sa imong una-una kinsa man niining tulo ka mga tawo. Tanawa ra ko. Tulo ka mga tawo. Ako ni balikon sa 36, og si Jesus mitapos pag-ingon, karon sa imong una-una kinsa man niining tulo ang matuod nga isikataw sa gitulisan. Ingon ang magpapanday sa balaod, ang magtutudlo sa balaod mitubag, katong naluoy kaniya. Wow! Sakpan gyapon ang magpagtutudlo, magpapanday sa balaod. Kay doon na may mga panahon magpapanday sa balaod, walay mga kaluoy. Bisag na hustisya, dili walay hustisya. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, katong naluoy. Unsay tubag ni Jesus? Niingon siya, busa lakaw og buhata ang sama sa iyang gibuhat. Dalaygon ang Ginoo. Gikinahanglan ikaw o ako atong masabtan ang lintunganay sa balang kasulatan. Dili mahitabo ang imong kaluoy kung wala kay lakang o buhaton para sa imong isigataw nga ang kaluoy na naani mo. Manghinaot kong ato ni masabtan ini mga lawa ang Ginoo pagtagpo sa gikinahanglan ni Sister Maria Mole nga nakaroon sa Saudi Arabia, na nagkinahanglan sa gitawag o panginahanglan nga gitawag o pamasahe paingon dinhi sa Negros Oriental. Nagtuo ko ang Ginoo magapamuhat ini mga lawa. Kung nagtuo ko magagamit ang Ginoo o mga tao mahimong instrumento sa pagtubag sa ilang mga panginahanglan. Lamang ikaw o ako, mga Kristohanon, doon na kay buhaton alang sa pagpaabot sa mga katawhan, buga sa kaloy hinumdumi. Faith without action is dead. May pay si Satanas, may pay ang mga demonyo, nagatuo, nagpanguro pa. Hinumdumi ang Biblia, dili na siya pwedeng iistorya. Dapat ang Biblia gikinabuhi sumala sa pulo o mensahe Ginoo. Dalaygon ang Ginoo. Adunay mensahe bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Mao na giingon sa Mateo. Ato ning basahon klarohon nato ni Mateo 5 versikulo 6 or 7 ba ni mga ekson. Ako ning basahon adunay mensahe si Pastor Raimedi. Naani sa Mateo. Basta Mateo 5 versikulo 6 or 5 ba ni mga ekson.
Akong basahon diri sa Mateo, bulahan ang maluluyon kay sila kaluyan sa Dios. Hinumdumi ang imong kaluoy, ipaabot sa imong sikataho ang Dios maluoy nimo og siya moblis pa og panalangin mag-abot kanimo. Mao nay tinuod ekson. Ingon diri mga kaigsonan. Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Mateo 5 versikulo 5. Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Hinumdumi kung maluoy ka sa imong sikataho with action. O sa diha ng imo ning buhaton ang Dios maluoy nimo og ikaw sangkapon sa tanan nimo mga Panginoon. God bless everyone. Salamat sa inyong pakikuban-uban sa samang tagda, sa samang higayon ug mga adlaw mag-uban-uban ta. Inining adlaw ang Ginoo mag-auban sa matag usa. Mag-ampo ta igsoon. Labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pagkikuban kanamo. Salamat o Dios sa pribilege kay Diyo na imong gihatag kanamo Amahan aron kami makapasalamat sa imong pagkamayo pagkabuotan nga Dios. Salamat o Dios na ikaw nagtagbo sa panginahanglan ni Sister Molly Maria na nagkaroon sa Saudi Arabia na aduna say kadasig na maibalik ang iyang kalingkon karon. Salamat o Dios ako mga pag-ampo bisan pa man sa akong mga lakaw karon kadto sa mga katawhan nga usab nga aduna kami pamaagi o banagtabang kanimo nga makatagbo sa iyang gikinahanglan. Salamat o Dios sa kinabuhi usab sa akong mga wife karon nga sa PSC na pagtinabangay sa tanan niya makaawanan na buhis o nag-contribute bisan sa mga sinintabos nga ilang i-contribute para sa ilang kauban. I declare blessing sa mata ko sa silang mga pagpanarbaho ang silang pagtinabangay imong kini nakita o imong kini nasayro yung amahan. Bisan pa man sa pamilya ni Sister Morley na karon sa Vio Palanas na din sa akong pagbisita karon Lord ang kadaugan kasiguruhan o kalikon ilang paangkon. Bisan pa man sa mao nga bata karon kagisamok sa paladian ako kinigyan po anak kanimo ay manghingin lang ang mao nga matang sa balaytian gikan sa lapalapa ngadto sa pinakaaleng pulo. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Complete healing magabot sa anak ni Sister Maria Molly Ama. Kopti ang iyang pag-umanisya o kapingi ang iyang pagbiyahe gikan sa Saudi Arabia paingon sa Maynila, gikan sa Maynila paingon sa ilang panimalay dinhi sa Negros Oriental. Ako mga pag-ampo anak kanimo, ikaw magapamuhat sa mga katawhan labaw sa tanan sa mahinandokon anak kanimo. Kadin ang bunga sa kaluoy doon na kami pagabuhaton naman. Salamat o Diyos, diningatak na udapit sa kabuntagon imong ihatag kanamo, way hunong, way puas ang pagpasalamat tungod kay maayo ka kanunay kanamo Amahan. Isa pa man sa tanan namin na karon sa Saint FM 95.3 nga kanunay naglanok-lanok nining mao nga napili sa Sitio Balok, barangay Santo Niño Tanay, City Negros Oriental. Ihatag na udapit sa kabuntagon imong ihatag kanamo sa tanan nga mga kaigsunan dapit sa Balok, dapit sa Pilipinas, dapit sa Kagway. Isa pa man sa akong kapikas kinabuhi nga nakaroon sa Riyadh Lord. Salamat sa imong pagkamayo nga imo siyang giampinan, imo siyang ihatagan kanunay o may panlawas kuman ang tabang ikan kanimo Lord. Sa tanan karon na naminaw sa Saint FM, sa tanan nga nag-view karon sa Saint FM, sa tanan nga nag-view karon sa social media, sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, bisan pa man sa nagapaambit na itong nag-share ni Lord. I declare blessing sa mata ko sa. I declare prosperity. Lord, abliha ang tapuanan sa langit o imong ibuko ang madagayong panalangin mag-abot sa mata ko sa nila ka mga kinamo. Lord, way posible anak kanimo na dining mga lawa adunay kadaugan katubagan sa akong katuyuan sa paglakaw nining mga lawa. Akong ikauban ang imong gahom tabuni o Dios. Ang panalangin pag-auban sa mata ko sa kanamo ining tagna udapit ining kabuntagon Lord. Dungog himaya na nalagid kami bang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan mag-ingon amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban. Doon ay minsay si Pastora Emidine. Amen. Glory to Jesus Christ. Wow, salamat sa Ginoo sa inyong pag-uban-uban, labi na sa inyong mga pag-share sa atong programa na makutin ni sa atong mga kahigalaan. Ang bunga sa kaluoy so hinumday mo with action. Wala pa na ako ma-retrieve ang akong account
ako ni itry og retrieve dito sa syudad tungod kay doon na may signal dito may so aron mabalik ang ato nga account aron kini akong account na gigamit sa ako maguning anak sa atong DJG dinhi sa 9895. Salamat sa Ginoo. Once again mayo pagpangapi mayo pagpamahaw ang atong oras alas 5 sa kabuntagon alas 5:13. Kanian yung ubos nga lagad kanunay nagkapambit sa mensahe Ginoo o nagapahinumdum sa mata ko sa kamakinabuhi na maayo gayon ang Ginoo ka. May buntag sa tanan ay sa